So see ya. Inya. Good morning mga kabisdak. Welcome sa akong YouTube channel. This morning, time check alas 4 pa kapit. And magna-prepare mi kay para maadto mi sa akong surprise akong mama. So see you later. Hello. Hindi na po doon namin mato sa akong mama, ha? So, see you later. Bye. Stay tuned.
naman ang sakyan sa jeep padung sa akong mama. Padung sa balay sa akong mama. So lakaw lang sa amin. Dapat exercise. Kaya sa'yo bang ayo. Around 5:45 in the morning. Ya, may magbuli. Hindi na. Bilan sa buhayan. Abot na gini sa balay sa mga walking na po para watch out. Say sunod kahit po. Pwede agian. Ang layo na kay siya, oh. Excited kasi siya. Kita siyang nanay. Hello, sexy.
mama nga gwapa. Hi. Hi. Ano, bukad ni Gang. Oh, hi mo, hi. Hi, bata mo ta. Mainit. Nabaling nga ako, baling. Ni Ari ni kay dimi kari siyang birthday. Asa may nay? Kay trabaho si ni John din ako po. Nay, asa? Amo ni bilin may? Kaya na. Ay, asa ka may? Dili dai. Ang gati Aileen. Lola. Karo. Oh, aram mo nabot na akong lola gwapa. Ako lola gwapa. Vlog pa more. Ano na kasi kinini. Gasak pa na yung Gang.
birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bonota, biraha. Kani, birahan ni mo. Daha. Hinaya, hinaya, hinaya. Hinaya, hinaya. Oh, sige, hinaya. Sige. Ako na itayok ako. Hala, jajahe, birahe. Tatahe, berahe. Sige, biraha pa. Bebe. Yay! Happy birthday! Happy birthday! Hilak pa manas mama ko. Mabuto na natong hilak. Mabuto na natong hilak sa mama ay kay panginaw ta. Ayun, hilaka oy. Mga chisa ta, mga chisa. Sige, gusto mo na matago. Ano, oy, iman ako na siya. Buto na ka. Ipakita ang birthday girl. Mas, asa mo ba? Tawag ka sa tawag ka. Si Derek. Hawa siya mga chisa ta. Sige, nagkakita sa camera. Nidagan ka mo talungit. Mga chisa ta. Kariyo, kanang gusto. Oh, Ika tamatok ani ka? Mama, scooter daghan to raw. Kanira usap Mama, mga chisa. Salaga ko anak. Hawa, oy. Mama, di ba? Gamay lang ha kay. Uy, nag-inaw Balik niya 20 no. ako. Ha? Balik 20 isutin. Mama, scooter Kanira daghan. lang gamay lang ha. Oh, dala, iya, deo. Ano sa isuta, oh. Gandaman, di mo pero dili mo ma. Sige. Sige na. Hawa, Sige, pangaji, pangaji. Hindi na mo be Father, the Son, the Holy Spirit. Hindi, Amen. hindi Jim. Ako lang humitungitan. Thank you Lord sa nagkataytong kami karon nunta kini wala siya mo kasaluhan karon at ako kamusta sa mga lawas sa among spiritual Lord. Tagan pa din mo siya daghan pa mga katuigan ng mga presyo kini mga pangayo ko ng Kristo. Ali na mo. Lo na kandul sama. Dali na han. Wala mo ta panginaw. Ang susi. Oh, mana. Dali dong, hongin. Stop, pulpos. Ano na? Hani. Magwala no bakit. Bye bye, sister. Bye bye, sister. Ano na ba? Ah, butang ni. Mga unta, mga on, mga on. Mga unta. Oh, kani. Oh, daghan ang bukan niya. Gamay ko mga on. No! God, please, no! No! No!
Sandra. Tataw dewa, second batch. Hmm.
hindi siya mauwa. Hi, Gompa. Kamay mo nang. Bye bye. Thank you for watching. See you sa next video. Bye.